Ano, may pangaran yan siya na. Isi-ibis kila. Kasi video mo motor yun. Ano yung ubay-ubay na? Duit yatim na Pero masuk ko na din ako kuha na matay. Ay, di mo Sana
cung ca wow na là một mama đến tu na là một mà người dân ai mà đi của đi mang tu na mà đến từ là cả luôn này là một mama là từ năm số mama ngồi ra chỉ có bên tận đi biết kia là mama đã nói nhiều mà đến từ cả nói à kami mang từ tây tâm ra hồ của cô đi cái mà ya wow na ai á có mình đủ đến na mama ngồi về đi xem ya la ya na có đi sana pataro Jadi ada firman ino kuna ayuna jato dia batara ini dia ina tumu ino perjana ina ai na kaman ke per ko babaran dia nate ai ma ta ta tuan tuan na beri pergi rai dia dia la sirama na solo uterina ai ya wa kata de na kaman ko ang abo Oleh para dia dalam sekarita yang berfungsi ayam buat kemuran itu naik no kenapa bela sokole dia ni railau dia itu orang nama namanya naba dia dia tanah pandangan napia lepelia dia mau nana diri kedepan orang dede air kata orang mereka wente ayah yang bina ayat baik selayu nana ko natua ayah wow nana mesti tinggi tua bukannya bonus sangai apa ke itu kain ko nabagara na taman ke wansiyo bukannya abo asai no na taman ke pakri sama balu sakalan ya bukannya sih kapon na puna kire dugo ayat repulawa anu na nama pengkarula ya taman ke siru wetaya na itu dapat air wow lai no nama na mangan nasa ay na sama buwan niya lai na kung ngaron mereka isian ay no panawan na poray na imunita taman na kibay utibe na ya alabo murang ay lang mamangapa ay say na yaman ay ako na papaday na yang pagkaw kita gitano sa kaina ay ay kali tungan tay kemangan tengeling saya ay na kala padura na mga munurat kalanya no ay do mga dito na sa pamantipal ng hal ay muna ngaran wow ay do na kuya ay do kadungkutan ba ay wow na kataya bila Agiya bilang tawa ko ya birang inanan kataya bilang surada ko bitiray tunay no kiya masaan paritray na dinapalaw ilang kamparan ito'y delisa mata alam hariya kaya sa kaya lapang lang ramanatan ay pagito na nuray sa labad umaginda pamikiran na sa halaw para besanga na wow ada dua tapi mesti sana bahkan wow nampak ada bersama ya tadi lagi ya cara nampak ada para tamu sana paling nade para ada semua kopi apa lagi ada aku ya bilang naik pejabat tengkam inoba na pala na tayo koran sama raya ini rumah na wawalo kaka amaya main kubo wakariko muwente ya kau anak ketentuan napagay lang po kaya kung siya yasay no paporin po na kamarata sa kibulo kaya aran tao na tumutuman tangkat para ko nung tao na panadin na kampol na tumutuman sa tiraya paaniyan
yain jadi mga kasalan na ay Ayan, salamat ko naging magaling ko. Ko na ko sarong-sarong niya. Kamayo buwe para noon sa doon pagkulang wala ito. Sa batang usia ito po, suwisan na lang. Ate, dyan sila kuwati ba kapal